Good morning mga kabandin, mga kapatid. February 14 karon, Valentine's Day. Ang among plano sa akong bana nga mag-date me gahapon, February 13. Unya kay naa may emergency siya nga gibuhat, nag-edit siya sa iyang work. So wala mi nakalakaw. Layo-layo man ang taang among adtuan. So wala mi ni dayon. So magsugod na sad og bat-bat sinang bandin. Ang among bagong plano, magluto mi para sa amo diri tanan. So karon human ako ligo, nakailis na ko. Karon nga panahon naa jud ta sa pandemic, dili pwede mo gawas. Naa ra mi sa sod mag-celebrate sa amo Valentine's. Happy Valentine's natong tanan. Bisan tuod ing-ani atong sitwasyon, hinaut unta nga mupuyo ta sa balay, unya mutuman ta kung unsay mga protocol. So mananghid sa ako, magkita-kita unya ta, pakiton ta mo nga mag-grocery ko. So adtos ako. Hello, Nani, Maritra. Hello. Nabot na mi unsay palito nato ani. Agad medyo ko mo. Igo lagi ko naggoyo na nagipata na kita. Naguyod-guyod ra siya ani daw. Why so? Wa pay sod, mao pay pag-abot namo. Wa pay sod. So, ang among nahuna-hunaan, magmakaroni mi kay may paborito sa akong anak. Ari ta diri wa pay sod. Oy. Cream, napa man koy usa didto. Dalan. Di kaning dako Nisle na dako. Pila di ni 55. Gamay man ni siya. Kani kay dako. Tara sa Nisle. Ha? Nisle ba Nisle? Kani di ay. Daw. Asa man? Parihara man ni. Ayara. Nga ang ato ang kulang nato kanang kuan naman lang na naman tay kanang macaroni. Ya butangan nato ani dili lang. Pure lang nga makare. Ay ni kay katul na. Katol din na. Salad mo. Cheese. Ha? Cheese. Oh, cheese. Di magkuan ko cornstarch kay kung magbula-bula na atay cornstarch. Kita ha. $42. Gamit kayo ni magbula-bula ta. 42 ni. Ketchup ito. Hurot na. Ketchup. Kani o tamis anghang. Ano nga spicy ba? Kami sa mga. Tag 38. Ha? Spicy dili ganahan ang mga bata ana. Ha? Kani o original. Kani bahatan spicy ba banana? Nya spicy man. Oh. Spicy. Pero na hindi ka na. Sige ka na. Mao na iyahang papel magguyod-guyod ra nya magsigig. Sunod-sunod na ako. Dara kong bana. Yan ka mahal. Pouch na siya. Pouch na. Pero mauna na ang price. Nya ang pinaka-worst kay 68 ang iyahang price nya perting gamaya. Na kapila ra na nimo gamiton. Pila man na 189? Mitram ni mo tingnan 2 liters. Mami. Mahala guys. Mo nang di jud ma basta-bas ang mga presyo ron. Sabi mo ni. Kani okay 31 sure. Mao ni? Mao ka ni? Ang sikreto ani mga kap dili ni mao. Ang barcode o kay 16. Kani kay 4153. Di mo. Dili mao. Kato na lang ato ang kuan. Karibdad kato dito oh. Kuha sa ta direk dilata.
para atong bawnon para sa trabahoan. Natay pang bawon nga corn beef. Tag 27 akong gikuha. Yeah, beef loaf. Kani nga beef loaf tag 18. Kuha tani. Mao ba ni Ner ang katong kauno ni GN? Oh, Lahi na lagi yung packaging, no? No? dahil chorito lang yun muna. Lagi pero lahi na yung packaging. Arita sa sardinas, mga kapatid. Ang akong ganahan og kuhaan ni lami man jud ning sardinas. Asa na to? Ang ako ang paliton pero ni daghan kay klase-klase nga sardinas. Asa to ako paliton nga sardinas katong Venta? Oh, naman. Oh, ano ah? Lahi. Oh, kagdito na. Ay, kalderita din. Kamu mga kapatid, unsa nga sardinas inyong pagpaliton? Unsay lami? Dagan kayo kapilian, oh. Dara, mao ni akong ganahan nga sardinas. Vinta. Tag 17. Ha? Mao ni ako paliton tag 17 duhaon ako. Mapaisod sa amohang card. Mananaw ta diri ka ng mga buwad mga kapatid. Nawa. Tag 100. Ano siya? Mo ni ilahang mga buwad diri. Nya kani, lami baya ni? Oh? Tag 147 ni. Nay tag 73 yun. Ha? Nay tag 73. Pero lami kay ni mga kapatid, oh. Nindot na siya kanang. Usara ni kakaon. Kaduha pa ni. 73. Ato tag bantayan yung bratos. Mahal man gyapon sa bantayan. Oo niya. Nya kani mga kapatid, tanawa. Pilay price 62. Daghan kayo diri. Asa man ganahan ka? Kuha to. Ayaw na may. Katol akong Ha? katol. Oo, katul bitaw. Nya. Kita mo ani? Oh? Boneless. Mga kapatid, Pila ang presyo? 70. montuhan tayo. Sige pagkakalaw. Daghan kaayo. Daghan man klase-klase diri nga mga buwad. Ang presyo sa tosino, kinsay pamilyar ninyo ani? Tosino. Nadyo'y maglaway ani lagi. Tag 129. Ano na magbuwag? Di lang na, gipakita lang na ko sila. Murag wala na tay suka. Ang ako paliton niya suka kanilang ang mga sachet nga tag 6 pesos. Duha ka buok akong kuhaon. Gatas di ay sa mga senior. Palita gatas. Agay. Kasakit sad sa akong tikod. Uy, imo man ko anon. Dasmagan. Tara, gidasmagan. May salarin. Sakit kayo akong tikod. Di gidasmagan. Wato to yung wato na ko gito yung to. Kani, tag 7 ni siya. Kuha kog duha. No. Yeah. Ha? Tag 49 na. Spicy hot labulo. Tagutso eh. Atang. Ang pack siguro na. Asa man yun eh. Oh. Oh, tag 8. Mm. Tag 8. Ito dito pikas. Pansit canton.
Magkuha sad mi og pansit canton. Tag 9 ang pansit canton. Duha usa lang. Nya. Tag 9 sad ni. Kuha kog duha. Arita sa gatas. Wala man ni price oy. Kaning kinagamayan 105 ni. Ya, dali raman kay na mahurot. So kanina na ako paliton. Wala may price eh. Pila ka ni? Dara. Unya ang arita sa adult. Ha? 458 ni? Sure oy, 458 ni? Nga 650 gram? Di siguro ni mao ang price oy. Wala may dako. Pila kay price ani? Tanaw na to bi ang barcode bi. 260 siguro. Pila na ka gram? Puan, 650. Oh, ay 600 gram to 60. Plus 50 man na siya. Kang na to. Na tayo milk. Harita sa sabon. Sabon ta. Kay manglabata. Manglabasi ng banding. Ng banding. Kani active dako ni siya 91 di ko mo palit ana. Ari ko sa sachet ha. No walang o. Way lingaw. Ari ko diri sa wings nga tag 5 ang isa. Muni ako paliton. Na? Budget lang ta. Gamay-gamay lang. Di lang dinagko. Arita sa shampoo mga kapatid. Mga kabandin, mga kapatid. So, mao ni akong cream silk 1 dozen tag 62 para ni di mabuhaghag akong kuan. Asa na siya? Pila price na Head and Shoulder. Ha? Kani Head and Shoulder 62 sad by dozen. Unsay mong gipangita? Asa man na maayo? Ha? Dili lang ta magpalit og kamunggay. Ikaw. Kani limonsito. Wala na. Gamit ba ya kining limonsito? Kanina lang kay upat. 36. Kutag patatas. Pat ka buok 46. Na mga ginagmay ra na mga kapatid. Sa pagkakong dinagko. Kamong kapatid sa amo sa una kay tag 5 ra ni ba. Pangayuon ra gani ni mga kapatid ba. Karon grabe naman ka mahal ani Oh, tag 11. Palit ko anig duha ka kamunggay. Sa bantayan pangwaon ni sa silingan ra. Anang sugbaon, tunga.
Nya kani. Kani. Kini gamay-gamay nga hiwa. Oh. Kani okay na ni oh. Wala kaayutan. Oh, kana okay ra na. Kana lang. Kana ra. Ay. Katungkuan. Kanang ginaling. Official, regular. Kani mao ni siya no. Puro unod. Kanang tunga. Asa day regular ana? Na day lahi day na. Kana lang, sakto na na. Nani mo na? Oh. Kani 170. Oh, 370. Tuluran ni siya pinakataas. Kani mga kapatid, na lang ta mga carrots ani 70. 81. Ang grapes. Kung gamay imo, barato sad na 19. Nya kaya nga kung gusto dako-dako. Uy, kani jud oh. Tibiyay, kani jud oh kay amo ra miniduaan sa una. Karon 20 city. Perting gagmaya, mura tutoy, bago pa namukol. Ginoo ko. Nya kani 10 city. Mura pa manig bago pa ni Sibol. Perting gamaya ani mga kapatid sa bantayan sus. Amo ra ni ipang-itsa sa una. Sus kani tibiyayong 63 Talitaan ni pa mga untag fruit mga untag vegetable na. Ganawa mga kapatid. Perting gagmaya mga kapatid oh, 22. Sus, Ginoo ko, Santimaan, Santa Cruz. Skype, 50 na ang Skyflix. Para ni Tata Nunoy, Skyflix o nahan na siya Graham. Ang Fita. Sila man yung Fita. 48. Puno na among basket. Nya para sa mga anak, unsa may ipakaon ako ani. Bravo, nahan na tong bravo. Ha? Bravo. Bravo. Ano Dara ay Skyflakes. Bravo to nang ganahan. Ano yun? Aday. Kani Tiger. Usara imo ikuan nga mao ilahan ng kutkuoton. Ayaw ni mapulan sila ana. Kani ay. Patilaw na to sila. Ayaw mari. But pila kaning presyo sa ignog. Kay ang kanang ni ignog 49 di ay. Napuno na among basket mga kapatid. Cheese tag 45 ni. Atong kuan ibig. Ha? Asa may Eden? Yeah. Wala Ako may tunguli Eden. pantong nabuak ni kaloy. Wala may Eden. Ha? Dagko kayong Eden. Ako na lang cheesy. Lagi, tag 45 ang cheesy. Oh. Sus, tag 163 ni nga mayonnaise mga kapatid oh. Gamay lang ato oy. Kanilang tag 82, gamay lang to pero 82 man sad. Gamay kayo. Tura na ay para pahumot. Ang kulang ana condense.
Na dito ambot asang kunden. Nagkuha day kag ice cream? Dili, ato ko pala gawas. Ay, kani luoy kay ni mga bataa ay nara sa balay. No? Maglain na lang katadaan. Akong paliton. Ang barato-barato. Kay may kaning nga condense akong paliton. Kay 28 man, Liberty. 28 kaning gamay. Na 54 kaning dako. So akong paliton kaning Daisy. Kay tag pila ning Daisy tag 29. Doreen. Isa lang ka Doreen. So nagline naman nana nini sa counter.